Aka-import ha? Aka-import. Inasantig ba? Ada yun. What's up mga kasyot? Dalagi na yawi na kayawi. Tara tubangan. Lagi puso. What's up mga kasyot? Musta mo ya? Ako okay na kayo kasyot? Maglisod ko gawas sa oras kada paggawas kasyot. Lisod ko gawas ani. Assalamualaikum. Boleh ko bagong pinoyanan kasyot? Ada di ko puyo. Nindut kaya dari Purma. Oh. Pare deh, ditapa di pare deh. Ditapa di pare. Papa di pare. Oh, penting itu. May gano'n, bigbigan sa akin niya. Nada na yung pinatay mo, may isog mo. Luchado. Kailan na ito Lagi kalau pagi tu padog, ada pedot berapa ya? Terungan Amar. Dipikik. Kahapon dito yung gawa. Ibu Kamailano. Woi. Aku ingin na tahu ko. Ayaw. Ayaw mo buong. Mana? Tamad. Kambing dinahay. Editor mana? Gas. Mabuyaan ka na ko. Las na rin. Las na. Ugon na rin. Magpuputlain, no? Oh. Ano de? At least, daugon mo. Hi vlog! Welcome to my guys! Uy, mga on! Sunod yung palibalan, mga tinukat pa! Pili ka, busukan. Ang saan yan sa to? Tinirag pa? Init pa! Paasir, init pa. Sir, init! Ino sa likod siya! Init ko na! No, sir, paasir, init pa. Ang pakulo niya, init pa! Nya, bakit yung patagpaan niya? Rapron lang doon! Ano ang masasaway? Kita kami! Kakapasoy! Sil! Hinay-hinay, Sil! Sagil ng mama? Oo, hinay-tigtingin niya! Ana pakai dong ba? Ano saag ta, Sil? Ana pakai dong ba? Balik na lang, Sil! Ana rin ko! Buyaway, pang-pang! Umuwi tapat dulu. Umuwi tapat. Hinay sil. Ano saag ta, Sil? Mama. Kas mama naman sil. Kasama sa alim, ingo siya. Klaro kayo, no? Ingo siya, Si Bebe. Ala, gomi. Ano ba? Lahat langgut, lang komik. Lipay kayo siya, kay pagpadong na, alagin siya. Sukan-sukan, kanhin na dyan kong alagin sa. Wala damhaba. Wala mo, nasaan na siya niya. Hindi ko na ikistan na doon. Pagsasama to, pagsasama. Baday ko, bangking siya. Bangking siya. Sil, hinahina lang, Sil. Kada paglungsong. Hinay lang. Hinay yun, Sil. Yung sama ka dumag, ang driver to, dito. Gamay lang ko, mga G. Gamay lang kayo. Katong target katong ano. Igor, ang yung mag-agi. Ini dagas
Pagkatotoo, Kalau tinggal si Skina dia culik ko lagi ko. Unsa na cellphone lang ko ay. Sinaki. Lagi klaro yun may signal. Ya ganda kan makato lapas gyud. Yang may hap kapit wa po ko ada. Mantalong. Malulong. Lagi sa barili do. Apa dong barili? Wa pa nakabot sa mantalungan. Isay, anak ko isay. Ay, diha lang ka, kay mutuyok rami. Dibiyahan ako sa. Tao dito eh. Asan ako? Nahus ka rin. Lagi tang mantan. Para lang ka, kay watay, kay mutuyok rami sa ito. Anak mo. Tingnan ko, dito. Saan to mo dito no? Naguyog mo buwag. Bubukin mo. Kibiyaan to narto merkado. Saan dito? Balik. Ay mo balik. Bagi Steven Dagan balik. Ingin ang motor sa kanan. Dem to waste, go. River ba? Ato liyo agi liyo. Oh, liyo agi ako mabuti. Sa una nindot ito. Paabot yung lobi daw. Yan ya pukurma. Dagat ani nga buki ni unsam na tunyagi ano. Helmet scope. Nindot dagat ito. White sun daw. Dito na gusdan. Katong mabanawag na mo. Ligana. Klik ko. Oh, dulog. Kayo badda kayo. Kita pagbahaga na kita na kas kuan didiin niya mo na to. Resort na gula. Kitse mo ka jukta niyo. Tawag niya ba? Di madaoy. Si Kevin. Ako iguptin na siya. Kevin. Dile wa pa game mo na ko. Nakajote jago kay iba. Jote ron. Tapatay daghan ito mo delivery mo to sun. Gabalik nyo tagtulong ka ba mo delivery to. Tagbol lagi pinasal lagi na lagi. Tega akalusot. Tega lalat. Pera na to. Wala na. Wala ka diha lang ko ani. Atas na to. Atas to. Tungod way internet ba na source parto ba. Dara resibo yaw. Oy, kaya to. Wala pa na katong refill ha. Nanatuo. Mabili na. O dada na. Ari na sa kalakaw. Kalakaw tamo. Nandun ito yung mga kalakaw. Hindi laga. Kapag nakita na ito yung wala yun. Sinilos mo. Ma-feel mo nimo. Ako lang sinilas ko eh. Balik kayo mag-car. Balik mo dagat. Ikaw sinilas. Dahil tayo. Napalang ito. At ako kapal to. Nindot. Ano, di ko maligo ang dagat. Di ko dyan. Napalang dahil mga masasamang nilalang. Igo ka na itong tiil ha. Pero ko ala sa to. Igo pala tag ka ng isdas bato niya. Hausa na. Ato wala pa lumluman na kanya. Tumiro na. Yayay. Nabasoon. Pero pagkakita, anak ka ba? Lawas sa taas, pag anak mo. Uy. Wala na. Ulo, bro, bully. American bully. Iyor man, dako kiktiyan na. Kan ako ganahan. Ka buli. Bully. Kau ni askal. Bro, bully. Oh, nanay ganda mo. Unsa man ni? Katong African eh. African dito. African hito ato pa ni kuan man niya nang kayo. African hito saya African hito. Bantat eh, bantat. Pantat niya to ay. Pantat ni. Pantat. Ay, African. May African dia. Wala oy, wala nay. Ayan, nakaligo kita dagat kay. Kita Gapon ko kana maligong dagat. African. Tay gabatog ko ikaw. Nasa kahoy si kaya kada ang bidunong anding mo. Kada. Ay,
Hindi ka, kailan ko landing, di ko pass. Muli, karang terador. Di ko na, mura sa taga Papua New Guinea purma no? Mga kuwan. Di lang ko. Hindi din ako kuan ay. Siya. Mura magkano, mura taga Papua New Guinea purma. Bungol. Way amli ana o do. Hindi mo na. Dagol hulok ko sa iyo mga gabiya. Wala lang kanon nila do, para mukon lang yun. Kuwan, kanang mama ka, mama. Ato ba kana mga aw kana mga bitik wala fish. Bunga. Liso bunga lagi. Ang buhay lang yun ang ipon ba? Bunga. Lupi dong. Lupi ba? Mas buhay lang ipon, mas buhay lang attractive sila sa mga kuwan nito. Kaya na Dili odnon, dili mo gamok ba? Tagpintal. Kuha ko na itong maayo. Eh kita mukha mo tabi sa unsa. Ikaw, Kaya ba chemical? Pure natural. Abang banik, isang ganik. Ay, mo rin ang mag-akturan nila. Asa return! Makartor na. Kalma na kayo si Aquaman. Wow na hindi nagsaba-saba mo na sa Aquaman. Aquaman, way aquarium. Kalmar ka kung chicks. Di na malitok yata yawaan. Aquarium na yun. Aquarium ito dia. Ikilig na mo pang ating. Alam mo yun, pangligo rin doon sa. Si doon sa. Bil na adus giligo mo. Sa kasapaan mo anak atong angoy. Hindi, ligo ng ikain mo man. Ikaw no? Ay, kaso ni mo to, di man na to. Clear, white pira na itong matabi ang klaro. White pira. Agaw. White pira ng mata ang klaro. Ini dia mana? Oy. Oy. Oh, kita ko putol. Apa dahang sa ito eh? Dahang ba? Dahang gaw. Oy! Oy, dahang! Oh, dahang so? Dahang daw. Oh. Kuya na lang daw eh. Sabi na lang daw. Dahang daw na hiya. Ayaw. Sabi na kayo. Wala na kayo eh. Dahang daw pa daw ito. Dahang daw. Bagitan na. Paningot niya ko. Ang laban na Cham, 5 niya, 4 na. Kami na kong hari na to. Smile pa rin. Kasi lang mo ito. Grabe ni mo. Ay, di na ko. Kuha na. 10K jack ko. Alas, wala. Gilabay no ibi. Wala. Correct ako. Wala, 41 na siya. Pildi na ta. Lo, pagpapata tulo lang kasi naglabay. Kay labay mo siya no ibi. Nagikuha niyang 10. Tanda bila pila di gana ko. Basta di ta mo draw. Ayaw lang mo draw. Baan yung mas gusto. Ano lang draw. Hindi na kada, nagtigom na siya. Nagtigom na siya. Nama di kay coach diri oy. Gani wag mo lang draw na. Pareho na mo. Kuan god. Ay, pareho. Draw na mo rin. Palit na laro lagi kaya. Kompleto naman tatlo. Hindi na daan. Ay kay saksak. Saksak daog. Basta nagkukuhay. Ingon bitaw ko ninyo, ayaw palabot ang kuhan. Ay lagi papilan niyo, Mare. Murot ni kwarta niyo, Mare. Gabi. Ha? Yung tagay ko na kasinos, Mare.
3 cards kamunggay. Berarti 11 ano? 3 cards kamunggay. Pwede naman ka 3 cards ulo, ay manahan ka. Day! Ulang ba mo 20 day din? Unya ako mangulang balik nito. Saksak mo ba? Ano, trigger ka mong guy? Oh, 3 cards kamunggay. Nani mo ni? Kami basod ko daro. Minum ka? Hindi, wala na. Ako wala ko anak. Okay ra mag piso dos wala ka na. Apil mo. Ang apil na lang ko eh. Apel, trigger kaya para mapildi ka sa kuan. Ayun sa apil ni mo. 3 cards. Mapildi ka sa Apil kamunggay na yun. mapildi ka 41. Para mapildi ka sa mapildi ka sa duha. Be, 3 cards kamunggay. Oh, dos na yun. Nasi sir. Wala ko 4 king mo ah. Kamunggay lang, kamunggay. Kamunggay daw to sa ko. Click on. Ako yung tunggit.